and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. Sige, kuhaan na ning imong cellphone. Minanawag? Mananawag mo lagi, Butoy. Ambil na, Nyor. Tingalig akong manghud ng nanawag. Ako'y tubag, Butoy. Tubagan, Nyor. Hello? Tubagan na imong manghud, Butoy. Wagid mahimutang ang demonyo kong amahan. Nangitagit sa paagi aron iya kong mabawi. Pero mapakyas ka lang. Dili na may tabong mo palit pa kunin mo. Demonyo ka. Sige lang. Dinhi ka una sa kumbento. Doon ako ikwarto dinhi nga wa magamit. Kadto mao'y gamitan ninyo ni Milan. Si Milan ang akong gikagulan, padre. Hangtod karon, tuwa pa siya sa abogado nga mo'y nag-asikaso sa mga papeles sa asyenda. Hangtod na ang iyang mga papeles. Labing maayo. Ay, wa ko magtuo, padre, uy. Nga ingon ini ka komplikado ang kamatuoran. Ayaw pagmahay ilang. Nangandoy ka usab sa kamatuoran. Wa ba? Gusto ka, Gyudre. Panguhaan na ang mga importante mong mga butang. Ug ilisan, unya dadadinhi. Doon ako'y gilikayan nga dili mahibaw nga ni ako dinhi. Mientras tanto, Dre. Maglisod ko kuha sa akong mga gamit. Ingon man sa mga gamit ni Milan. Paubanan ko ikaw. Ug ayaw kahadlok. Doon ako'y paagian nimo nga di makita ni Anang Karen ug sa ubang mga tao nga gilikayan mong masayod sa nahitabo mo karon. Salamat kaayo, Dre. Pero nganong mahadlok ka man? Wa ka man mailhi ni Senyor Emilio ug wa sab siya masayod nga ikaw ba'y nahatagan sa bata nga gusto niyang ipaanod. Kana lagi si Karen ang gusto kong likayan, Dre. Sige ilang. Tabangan ko kamong duha ni Milan. Karon, inigngit-ngit. Paubanan ko ikaw aron kuhaon muna ang importante mong mga gamit. Ay, na-timing lang yun ang problema sa kumahal. Ning kamatuoran nga ako nasayran. Pero, di sab na ako mahimong pasagdan ng ako mahal. Nga ko cellphone. Mahal, nanawag lagi ka. Mahal, ni ana ang demonyo kong amahan. Matod pa nila yung Butoy nga mo'y misulat niya sa airport. Nagdaas siyang mga posters. Posters? Akong litrato. Litrato? Sa pagkakaroon, di pamilit na nila ni Butoy uban sa mga kauban sa demonyo kong amahan. Imong litrato, gipapilit niya sa mga dapit nga makita-anday sa mga tao? Mauna, mahal. Ug sigurado gyud ko nga ma-interest ang mga tao nga makakita sa maong poster. Kaya dakong kantidad ang iyang ipremyo sa makatudlo hain ko. Gusto gyud sa demonyo mong amahan nga mahibalik ka niya, mahal. Iyagi kong pawion na. Aron matuman ko ng iyang pagpapoy na ako. Mamatay na ko, mahal, kung iyagi ng buhaton. Di na niya mabuhat, mahal. Kung dili ka mo pakita niya. Mahal, dili ka mahadlok sila si Dean kung hulgaon. Ay kabala ka mahitungod yan, ha? Agwan tagid una, ha? Kung dili una ta makita. Ingon ang Dean, nagkaton ka kunog self-defense. Oo. Kinahanglan gyud, mahal. Huwag ka pa magmahay. Nga naamong ka lang hinuon sa ako karong miserable kahimtang. Mahal, di ba misaan mo ko di mo nga unungan ka na ko? Tingalig maamong ang imong nanay. Mausan niya akong giuna-una. Nagkasulti mi si Dean. Nangayo ko nung tabang si nanay di mo sa kuraparuko ninyo.
Maayo noon nga nakahunaw na si Nanay Ana. Mahal, makatawag ka pa ba ni Noy Butoy? Ambot lagi ko, makatubag pa ba siya na ako? Nakitaan ra ba siya nga, nakiksulti sa cellphone? Unsa? Unsa man na tayo matuyo ni Noy Butoy? Kon, mangutana unta ko kung hain na sila ron o kanusa sila mahiabot din Labing siguro mahal, maugmaan pa sila sa pagpauli din Mahigayon pa. Sa unsa? Makikita una kong nanay. Doon namin sabutan. Anak, nganong ni amang ka? Wa ka ba mahadlok na tingalig imong masugatan ang demonyo? May mong ugma pa sila mga buti ni Nay. Kasi nagsulti ni mo. Nanawag ang akong mahal. Si Nay Butoy ko na mo'y nanawag niya. Nay, nagpahimo di si Senyor Emilio og mga posters diin. Ang litrato ni ini mao nga akong mahal. Mao ba? Unsaon man niya? Yang ipapilit sa mga poste. Sa mahimong ag-anon sa mga tao nga hangol og sapi. Kinuok. Nabutang ko na sa poster nga hatagan og dakong premyo kinsa may makatudlo sa kumahal. Basta may kwarta. Mahimo gid niya ang kaalautan sa usa ka tawo. Mura ra bagid og iyang kwarta. Kinawat ra pod. Kriminal siya dako. Bayran niyag mahal ang iyang gibuhat sa akong mga ginikanan. Anak, ayaw lang yun pangunayi ang pagsilot niya, ha? Pasagdi nga ang balaod, mo'y mo pahamtang sa silot nga angay lang sa mga demonyo, sa mga kriminal. Gipatuluan nun ko sa abogado na og self-defense. Aron dili sila makasayon-sayon og bunog na ko. Wa ka ba nila pasakit eh? Kinahanglan gyud ilang ko pasakitan ay aron mubaos ko. Unsa? Nay, ay kabala ka. Bride ko ni mo anak. Kamaos akong malikay nay, pero nagsagid ko. Unsa? Wa ko magkabanday sa pag-arnis na ko. Pero dali sa kong nakabawas nay. Hagbas na nga akong kontra. Anak, usahay, makamahay ko. Unsa may mong gimahayan eh? Nganong gisupak ko ang imong yanong pangandoy. Bitaw na no? Maura gid unta to'y akong pangandoy nga kung makatrabaho na ko, magtigom ko aron ipaayo ang atong bahay. Pero may giilog gi kanimo anak. Nga kinahanglan imo gyud kining bawion. Kay naamong ang mga kinabuhi sa imong mga kinikanan. Kinahanglang bayran gyud og mahal ni Senyor Emilio ang iyang gibuhat sa akong mga ginikanan. Namatay sila nga wa ko sila makita. Ay, wa sarabagid ko yung mga litrato nila da nga akong ipakita nimo. Kay dili man misuod. Nay, kuan. Hain man sila ilubong. Kana ang wa gyud nako masayri na. Ampot lang kahakon, gitug-anan ba si Butoy sa iyang amahan? Diin ilubong ang imong mga ginikanan. Ato lang unyang pangutanon si Noy Butoy, nay. Nay. Unsa kay bati unsa kong mahal no? Kung iyang masayran nga ang iyang demonyong amahan. Mao'y mipatay sa akong mga ginikanan. Dili na tingali na alisod nak. Kana kay giisip nga demonyo ni Hazel ang iyang amahan. Moapil gyud siya sa pagpanghimaraot sa iyang amahan. Dili ka mamong ang among relasyon? Nak, kung tinuod kang gihigugman ni Hazel, nganong maamong man ang inyong relasyon? What if mubatig ka uwaw ang akong mahal na sa gibuhat sa iyang amahan sa akong mga ginikanan? Dili kasi magpalayo na ko. Milan. Maayong hapon, Dre. Maayong hapon sad nimo, Inday. Ako si Karen, Dre. Ang best friend ni Milan. Best friend ka di ay ni Milan? Unsa may ato nimo Karen? Ni apa ba si nang ilang, Dre? Dinhi siya ganiha.
pero ganiharang nilakaw. Ngano man unta? Mangota na lang unta ko, Dre, kung diin sila masayod nga, mupauli na din si Senyor Emilio. Kay mo pauli di ay? Wa sa kumahibaw, Dre. Maob gani nga gusto unta ko masayod kung kinsa may nagsulti nila. Wa man mi maghisgot ni ana. Sa dihang dinhi pa si ilang. Sagdi lang, ako lang unyang pangutan-on si ilang kung magkita migbalik. Ayaw na lang, Dre. Ako na lang siya atuon sa ila. Dinhi si Karen, Padre. Nangita ni mo. Ayaw una pagpauli sa inyo ha. Magpasugo una ko sa akong sakristan kung dili ba delikado ang imong pagpauli. Nag-ingon ra ba siya nga muadto siya sa inyo? Tinuod yun ang akong duda. O ang duda sa akong mahal. Nga si Karen mo'y tigsumbong ni Senyor Emilio. Nagsusi siya. Kinsa may nagsulti ninyo nga mupauli na si Senyor Emilio? Hala, Ngano na imong nasultihan si Karen nga sinoy butoy? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!